Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa itong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas kog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nga muyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himuwa nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita, aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa, ug magsusuka. Kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inigkakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo, ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Diha kanimo, O Ginoo, ikaplagan ko ang akong kalinaw. O Ginoo, O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magapataas. Ni ang akong mga mata naginarbuso. Wala ko magkalingaw sa dagkong mga butang, ni sa mga butang nga taas, rakaayo ka nako.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni Mateo. Niadtong ikayuna ang mga tinunan ng ngadto kang isusog ng utana. Kinsa man labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag sa usa ka bata, gipatindog niya sa tubangan nila ug miingon siya, "Nindumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit." Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos siyang kaugalingon ug magpakasama nining bata, ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pista karon sa atong segunda patron si Santa Teresita sa Batang Hesus. Kung nagsunod mo sa atong mga activities sa atong parokya, nagsugod ta or gisugdan ni nato atong mga novena masses ug usa ka triduum nga pahinungod sa atong patrona, no? Kay hinatag on ang atong celebrant, ang ato mismong team moderator si Monsignor Joseph Tan. Kay sa Tibok Archdiocese of Cebu, siya may pinaka-expert kabahin sa kinabuhi ni Santa Teresita sa Batang Hesus. No? Ako, wa yun. No? Munang siya untay angayan unta nga mumisa, muwali karon kay iyan ning naranas iyang kumingking kabahin ni Santa Teresita sa Batang Hesus. No? Pero mo manggihapon ang kini mga santos magpahinumdum kini kanato sa ilang mga gipuy-an usab nga kinabuhi. No? Nindot kay to atong kasalugan kagahapon, gidawat nato or humas pagdawat atong giinstalar ang atong bag-o nga Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Uy. Katuuta nga mo na dito para ka na mo mga pari, mo na dito among kalipay na nga nahuman nagyod ang ayan ang mupahuway. No? Pero kay ba mo unsay nahitabo gabi no? Paglinog diin man mo, no? Na pagsuryahan na mo bi unsay inyong gibuhat kagabi no? Kami mo susungon nagkauban pa mi gabi kay gamiting pa mi, no? Pero kung na may mga pagbati kagabi no, nga dominating kaayo nga feeling nato ang kahadlok gayod, no? Kahadlok sa maong panghitabo kay nagpahinumdum to nato ang ato eksperyensya sa linog, nagpahinumdum kanato nga not at all times we are safe, no? Not at all times mingunta nga secure day kay ko, no?
Bisan pa unsay naa nako sa kinabuhi, di ko makaingon nga akong siguridad, klaro na. No? Kay pag-struck sa maong linog kagabi, mo na nag-abwagay na ta. No? Makita na to sa reels. No? Ang maong kahadlok na to kagabi, no? Minta nga, ngano magkahang mahadlok man ta, no? Kasagaran may day nga, mahadlok gani ang tao, kulang siya og pagsalig, kulang siya sa pagtuo sa Dios, no? Pero dili man jud kuno na maingon nato nga kining atong kahadlok mawala kung naa kay dakong pagtuo, no? Kay faith and fear are not opposites. Instead, they are companions, no? Kuyog ning duha, no? Kay bisan pag nanatay pagtuo, nagyampon tay higayon panahon sa kinabuhi nga mubati gihapon jud ta og kahadlok sa ato nga kinabuhi, no? Magpabilin jud ang kahadlok, no, sa atong kinabuhi. It's part of human feeling, no? Ang ato ganing mga disipulo tinun-an sa atong Ginoo na hadlok man to sila dagko na kayong balod, no? Tinuod man itong dagko kayong balod maski kasagaran nila mangingisda pa, no? Pero ang ilang kahadlok madugay ningon na nasapawan sa dihang naauban kanila atong Ginoong Hesukristo, no? So naang kahadlok pero naapod ang pagtuo, no? Naa ang duha pero may palabi na human sa kahadlok may palabi na ang maong kining gitawag nato nga pagtuog pagsalig sa Dios. Si Santa Teresita sa Batang Jesus, no? Ang iyang mga little ways, no? Magpahinumdum ka nato nga ang atong pagtuog pagsalig sa Dios susama kuno sa usa ka bata. Ang usa ka bata kung mahadlok siya, no? Dili man kunang usa ka bata mahadlok nga iya dayong i-process iyang kaugalingon ngano nahadlok man ko, no? The instinct of a child mahadlok ani mudagan day na ngadtos ginikanan, no? Mo dinay buhaton sa usa ka bata nga mahadlok, di niya hunaw-naon nganong nahadlok siya, no? Ug mao sa na giingon ang pagtulunan ni Santa Teresita nga giingon nga sa gagmay nga mga paagi sama sa usa ka bata, no? Ang ato nga kinabuhi na mga pagsulay sa kinabuhi nahadlok ta pero mudangup kita ngadto sa Dios. Because our fears, no, will be being matawag natog matan-aw na nato sa laing nga perspective, no? Naagyapong kahadlok pero sa laing nga perspective. It is our hope nga sa dihang kita mahadlok ngo shifta ngadto mo yung mudangup ta ngadto sa Ginoo ug sa maong pagdangup nato sa Ginoo mao sad nay mingon sa hinay-hinay makamatngon ta nga ang atong kahadlok mahilis mugamay mawala sa hinay-hinay kay lagi man ta uban manday kanato ang Dios kanunay, no? And it is when faith has taken over our fear, no? Not eliminating our fear nga moyon ta mupadayon ko, no? Mupadayon ko di ay sa ako nga kinabuhi. And part of moving on, part of moving forward mo naman ayo nga kay puno naman ko sa pagtuog pagsalig sa Dios mo sad na makaaghat kanako sa pagbuhat og maayo, no? Pagbuhat og buluhaton sa gugma, no? Muna nga ang atong kahadlok kagabi, no? Karon minta nga na nibalik na at that time mo'y dominating nato nga pagbati pero karon minta we're gathered here in this celebration of faith, pagtuog pagsalig sa Dios. Pero ang atong pagtigom karon mo sa nay makapaaghat kanato sa pag-move forward, no? Diin mayon ta nga kumusta na pug kaha di ay
ang ako mga kaigsunan, labi na ang mga biktima. No? Mo may nagibuhat na to, ginagmay nga acts of faith na to kagabi. No? Pagka ning kalma na ang yuta, wa na kay ta makafeel. Sa mga itong gibuhat, no? Wa man ta mga tawa. No? Kundili, gipanawagan man na to atong mga mahal sa kinabuhi. Kumusta naman mo diha? Mo may atong ato dayon murag ang tong gibuhat, no? Ang ato kumusta na ka sila, no? We're no longer thinking about ourselves. We thought about others. Mo na nga pagkaibaw na to nga okay ra pud siya, no? Nahuwasan na pud ta sa atong mga kabalaka, sa atong mga kakulba kagabi, no? Ingana man kung mo dominate na, no, matawag na to malabwan na gani ang atong kahadlok, it moves us to do good, no? Kay bawo na mo atong Arsobispo Alberto S. Uy mibisita kaganina ngadto sa norte, ang tan-aw niya ang mga parokya nga naadyoy dagko jud kayo mga damages amo mga parokya. Ug nagmando sad siya nga ang tanang mga parokya sa Archdiocese mohimo sab og mga initial nga mga lakang, no? Mangulikta ang mga parokya og mga donations, no? Diin tapukon ang mga donation sa parokya nya kung ma-identify na kinsa maning mga parokyaha sa norte nga tabanganan kaayo, not just the building, no? Pero mga parokyano sa nila nga napiktaran, no? Mo na nga mingon adopt a parish, no? Ang mga parokya nga wa na apiktuhan, no? Sila nay mo maningkamot nga mutabang sad mi sa mga nahimong biktima sa maong linog, no? Ang kahadlok na sapawan og pagtuo nga really, so we say, a living faith, no? Faith in action, no? Ug mo na ang kasagaran minta nga mo na ni unta moy ato nga kinabuhi, mo na ni untay atong adlaw-adlaw nga kinabuhi kay sayod ta nga uban kita sa Dios kanunay, no? Pagkapait sa usa ka tawo nga ang iyang kinabuhi mas mopalabi ang kahadlok. Si Joseph Stalin, diktador na siya sa Russia tong panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, no? Kisa to nakaabot niya, nakailan niya, no? Siya may most powerful nga person sa Russia atong panahon sa gubat, no? Pero ang iyang presidential palace, no? Ang iyang presidential palace na ay 8 ka kwarto nga para ragyod niya. Nganuman, kada gabi no, muatubang si Stalin sa 8 ka kwarto, minsa asa man ko matog karong gabi una, asa man kong kwartuha, no? Dili siya magpermanentig tug aning usara ka kwarto kada gabi, kun dili kada gabi mo pili siya asa siya. Way laing makahibalo. Siya ragyod kay siya ray mo pili, no? Nganuman, kuyawan man siya inikatog niya na imopatay niya, no? Kada gabi ari ko matug diri number 1. Sunod gabi asam na ko number 8 na pug ko. So gabi number 6 na pug ko. Way makaibaw mo na di siya pagkapaita bag atong kinabuhi na ata sa maong kahadlok kanunay, no? Ta makatuog man ta bahalag unsa ka gamay kwarto, no? Kay sayod ta nga dako atong pagtuog, pagsalig sa Dios, no? Ang Dios uban kanato kanunay, no? Mo sa nay kinabuhi ni Santa Teresita sa iyang pagpuyo, maski mubo ri ang kinabuhi, mingon siya, I am always in the presence of God, no? Kung kanunay tang nagmatngon sa presensya sa Dios, uban kanato wala natay kahadlukan.
Daigon ta ang Dios Amahan nga mipili kang Santa Teresita sa Batang Hesus aron pagpadayag sa katahom sa ebanghelyo sa iyang gugma. Pinagi siyang pangaliya magampo kita nga ang Ginoo mububo kanato sa iyang mga grasya karong adlaw. Masaligon kitang musangpit samahan diha sa pag-ingon pinaagi sa pangaliya ni Santa Teresita, Ginoo dungga kami. Pinaagi sa pangalan ni Santa Teresita, Ginoo dungga kami. Yan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaliya ni Santa Teresita, Ginoo dungga kami. Nga ang tanan natong mga kasakit ug pag-antos atong mahalad ug ihiusa sa mga kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Magampo kita sa Sa among amahan, gisaad mo ang imong gingharian, alang kanila nga buot mamahimong sama sa mga gagmayng bata. Tabangi kami sa pagsunod nga masaligon sa panig-ingnan ni Santa Teresita, aron pinaagi siyang mga pagampo, maila namo ang imong walay kinutubang himaya, kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamor nga kog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungang mga buhat, diha kang Santa Teresita, nangaliupo kami, aron nga sama nga nahimot ka sa iyang mga pahanungdan, imuusab untang dawaton ang among mga pag-alagad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit.
pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtan dinhi sa yuta sa mga hatag sa maabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel mga santos sa langit nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Sa imong himaya, Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan, Hosana, Hosana, Hosana sa sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong spiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nining pan ug matag inom ikan sa kahalis nagmantala kami Ginoo sa imong kamatuayon untuk na ikaw aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay di sa imong kaluoy, dira silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, kang Santa Teresita sa patang Jesus, sa tanan nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikawng daygon, amo ikawng himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hangtod sa kahaturan, Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Pakita ta atong panag-inig, suunay panagdait.
Ina. Kini atong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita kining lawas o dugo nga mong gikalawat Ginoo, maghatag unta ka namog kusog sa gugma nga nakapahiusa kag Santa Teresita kanimo, ug tungod sa mong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manlingkod sa makadiyot, mayang gabi kaninyong tanan, uban sa dakong kalipay ni kalimang gabi sa atong nobinaryo, pahinungod sa kapistahan sa tumahal nga patrona, ikatsegunda patron, Santa Teresita sa Batang Hesus, og sa atong nobina sa Mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, kami mutunol sa mong kasing-kasing nga pasalamat sa atong mga pilgrims, Abiliana National High School, Bangko Sentral ng Pilipinas, Land Bank of the Philippines, Asian College of Technology, Main Campus, Social Security System, Government Service Insurance System, Chinese Ngoyong, Birhen sa Barangay Chapel, San Roque, Santa Cruz Chapel, Sitio Caimito, sa Barangay Zapatera, sa atong mga liturgical servers, MOAS, lay ministers, parish collectors, guild, ushers, o sa atong choir, nga mao ang Jose Maria Voices Choir, sa SOCOM o Parish Youth Ministry. Atong food sponsor pod para sa atong liturgical servers, mao si Miss Jane Lim. O gato sang pasalamatan ang mga family sponsors nato, si the families of Rene Dabasol and Ruhel Garcenia o Esther Uy. Ug labaw sa tanan, kanyong tanan nga mitambong wala pay sipyat sa miduyog kanato ning ikalimang nga adlaw sa nobina sa atong mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Daghang salamat. Karong alas 8 pagahimuon nato ang atong unang dinhi sa parokya nga Paris Family Crusade, no? So magadji ta sa Santos nga Rosario, panguluhan sa mga kaparian dinhi sa atong parokya. Gidapit mo tanan sa pagtambong, no? Kung gusto mo muhuwat, pwede ra. Gusto mo manihapon, balik lang, no? So daghang salamat tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo,